70% sa mga nagubang nga pampublikong eskwelahan sa Talisay City ang napaayo na apan giangkon sa Talisay City Engineer nga dunay matunghaan nga dili mapaayo sa pagsugod sa klase. Ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, Lan, sa 44 ka mga pampublikong eskwelahan sa Talisay City Elementarya ug High School, 41 niini ang nihangyo sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay nga mapa-repair human naggusbat sa bagyong Odette. 24 niini sa elementarya apan upat pa ang kumpletong naayo, samtang siyam ang padayon panggiayom-ayom. Sa mga public high school, 17 ang nagpaayo, 5 ang hingpit ng naayo, samtang 2 ang padayon pa. Giangko ni Talisay City Engineer Arnel Bacalso nga maglisod sila pag-repair sa tanang tungaan aron magamit sa pagbukas na sa klase sa Agosto 22. Gani iyang gitugan nga dunay 2 ka mga eskwelahan nga posibleng di pa una makapahigayon og face-to-face classes. Kandulawan to, wala to ma-appeal sa ilang budget kay nagamit naman nila ilang budget para karon. SAF. Nga na-awarded na before sa audit, mo to na wala na sila budget para karon. Kadulawan og Biasong. Kadulawan niya ang Biasong. Ang nahitabo sa Biasong kay kanang gamit naman ang DPWH ang yuta makeshift nga kinahanglan sila og mga 18 man siguro to. Okay. 18 ka makeshift nga. Karon ang katong tukuranan sa makeshift. Nabisita na ni Konsehal Eduardo Digol Gulyas III, ang chairman sa Committee on Education, ang mga tungaan. Subay niini mo palabang og resolusyon ang konsehal aron mahatagan og mga tent ang mga tungaan nga wala pa matapos ang pag-ayom-ayom. Ning daghan man gyud kayo ilang mga estudyante karon, murag nilapas sila sa ilang kanang murag capacity sa classroom. So murag naghimo sila og kanang murag tent, kanang murag ni order sila og mga i-request sila og mga 14 to kabuk tents para murag kanang tapat-tapat sa classroom ba. So mo say gibuhat sa Biasong, council will always ask good for help, no? Sila mo sila help na mo kung sa mo makaya mo itabang. Samtang mipahinumdum mo sa mga konseho sa kapulisan, mga traffic enforcer ug mga barangay tanod nga abaga ng mga tinunan ug ang mga ginikanan sa nagpadayong enrollment ug sa pagsugod na unya sa klase. Remind atong kapulisan, especially 2 years na ta nga nag face to face, no, so first time sa tanan mga bata, ato lang ikuan ang deployment sa mga proper personnel, di lang sa pulis, tanod, di lang sa safety mga bata, apil na ang kuan pagtuman sa health protocols nga ang bata mo follow sa pabutangan jud natong signage matag eskwelahan nya kuan po nila ato pong i-request ang atong mga barangay kapitan nga maka-deploy po sila barangay tanod sa matag eskwelahan para for the safety sa atong mga tinunan. Samtang nakikitagbo na ganihang buntag ang mga nagdumala sa kahapsay sa trapiko sa Tri-Cities sa DPWH 7 Director aron hisgutan ang ilang hangyo nga butangan og pedestrian lane ang kadalanan nga atubangan sa mga tungaan. Plano usab sa City Toda ang pagtudlo sa mga tinunan sa elementarya sa basic traffic laws. Kining traffic education sa mga bata is kuan lang ni siya kanang moral lang ni siya og crash course lang nga mubo lang kay kikinahanglan na mo ang mubo tungod kay ang attention sa bata, no, mo na nga mubo lang labing dugay usa ka oras. And then Lansod ning si Manaha o sa sunod si Managilantawan nga sugda na ang Brigada Eskwela sa tanang pampublikong eskwelahan sa Talisay City. Diin maggilantawan nga mag-abot ang tanang sektor aron magtinabangay sa pag-andam sa mga eskwelahan alang na setting klase, labi na sa face-to-face classes. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.